Okay boss, for today's video, mangita tag banakon. Dakpo na to, manakop ta og banakon boss kay tambal sa kanser. Pag makadakop ta, ang iyahang kuan, binom niya, mao nay itambal sa naay kanser. Tambal po na siya sa kanang gibutdan kag tiyan. Oh. Dire boss, dili ka kumpiyansahan dire kay bugnaw kay ni dire nga lugar. Mga tambok ang mga banakon dire kay ang mga gipangkaon sa mga banakon kanang sama sa mga manok ug uban pa. Mga baboy ramo mao na mga pangkaunon sa mga kuan dire banakon.